Hi guys, this vlog here and they are busy. We're going to take our snacks because wala yun may kakaon karong adlaw pa mga jud grabe kasi kagutom ni namo ino ang balo lang. Tubig ikan sa carbon na malit mi malunggay tambal sa ulcer. You know what? This is what you call this in English. This is horseradish. This is coconut. Ang inom may tubig, among gidritso ginaway baso-baso. Ani among ning gibalon kay kusog kay muka. Grabe oh. Balik 20 nga pan. Way nay sulod. Siya lagi nakakurot kani bayhana. Karon mao lagi niya ako ino na lang mo job pero ay kabalaka. Palit ra kog sa ridon guys. Okay? Tanaw niyo mura kong gubo. Wa mo kay balong soft drinks Mountain Dew. Karon ta taon magluto niya ni kaning kabunggay. Kaya po may kalabasa, balik po mixudan ka pang ay ka nag-ista pa nga dubok tag 100. Nukos nga pula-pula kaya saan to na mo atong tunuan sige kay ato sa may maulis na among tiwaso ng video karon sa naot ma yun na niya basta mura dai buwang sulo